We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalusar. Maupay hakulop ha inyong tanan, magpalang ipagdunggo sa pambot atong gisakyan diri sa mainland sa Giwan, Eastern Samar, diin gikanta sa Suluan Island, din gipahigayon usab ang unveiling sa historical marker in line sa celebration sa ika-500 ka tuig sa first circumnavigation sa kalibutan. Atong atangan ang detalye karong taod-taod. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Laing kaso sa pagpangabuso sa kababayenan ang natala sa dakbayan sa Talisay. Anay usa ka 13 anyos ka babae ang gidunggab siya maguwang gamit ang buak nga botilya. Nagduda ang mga kabanay nga posibleng anaa sa impluwensya sa ginadiling drogas ang maguwang dihang iya kining nabuhat. Ang dugang detalye sa report ni Femery Dumabo. Nadala sa tambalanan ng 13 anyos nga babae, humanakaang kunog tulo ka dinunggaban siyang likod. Ang nanunggab ang iyang 18 anyos nga maguwang nga lalaki. Nahitabo kini gahapon sa buntag. Gingong nasuko kini kay dili ipakugos kani ang ilang pagumangkon. Biktima nagkugos sa bata. Ang kaning suspect is ganahan siya mukugos pud sa bata pero wala gihatag sa manghod kay lagi usahay ang iyang maguwang is mo blanco. Buak na botilya, yang gibuak niya, yang gidungkab niya, buota siya mutakas, gikupta man siya, pagdungkab-dungkab siya sa anak. Ni siyagit ang inahan, pag siyagit sa inahan, na giwakli ang mga, ang naimuwang niya ma'am, iyang giwakli, kusgan kay siya ma'am, mura na sa giyawaan ba? Gisikop sa mga tanod ang suspitsado nga unang nakaresponde sa hitabo. Duda sa kabanay nga ubos sa impluwensya sa ginadiling drogas ang suspitsado. Kana siya ma'am, bag-uhay pa man siya mo gamit, ma'am niya. Drogas ba niya? Katuhig gayo na mo, mura nakagamit ito siya gayo na mo. Swerte na lang nga dili ra kayo lawom ang sama dinunggaban nga naangkon sa biktima. Kasong frustrated murder ang ipasaka batok sa magulang. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Sama sa Metro Manila, mitumausab ang sugyot karon nga hiusaho na lang ang pag-implementar sa curfew hours din sa ato, labi na sa metro cities. Bukas hinuon ning maong sugyot ang Mandawi City Government. Ang report ni Nico Serino. Kung ang Mandawi City officials ang pangutan-on, mas maayo nga mapatuman ang unified curfew labi na sa Tri-Cities. Kiniaron kalikayan ang kalibog sa mga tao nga mutabok sa matag syudad ug maabtan og gabii sama katong gikan sa trabaho. Anda making istorya ang Mandawi City ug mo-initiate og tigom kabahin niini. Sukad sa pandemya, gipatuman ang curfew aron makontrolar ang paggawas sa mga tao magabii. Ma-align nato ato ang mga curfews kay murag ang Mandawi 11 to 4. Ang Cebu City 10 to 4 or something, 10 to 5. Nagkalahi gid sila. So sakto sad ang giingon sa mga stakeholders nga mas maayo og unified curfew aron di maglibog. Kagahapong adlaw, 30 ka kumpirmadong kaso ang napuno sa Mandawi ug dunay napo ka recoveries. Matod ni Ibanez, nabantayan ang pagmenos sa napunong mga kaso karong bag-o
Apan gawas niining maong datos, gitutukan sa syudad ang positivity rate o ang porsyento sa mga nagpositibo gikan sa tanan nga na-test. May usa ka adlaw sa syudad nga mikalit kini pagsaka og 35% butang nga gisusi na sa taga-EOC. For example, 20% imong positivity rate. Sa 100 nga imong giswaban, 20 ka book ang ni positive. So, diha ta mas mututok. Makita na to og unsa gyud ang extent sa pagkuyanap sa mga virus, labi na nga karon ingon ang DOH nga nay mga bag-ong variants. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Ngayon pagsaulog sa Quincentennial Commemoration sa nasod, gustong ipakita sa mga taga lungsod sa Giwan, Eastern Samar, ilahang pagkalahi uban, itandi sa ubang dapit sa nasod. Ang ilahang heritage of kindness ang gusto nilang ipakailap. Aniya ang report ni Luan Merondina. Kagabi, gibuksan ang upat sa 15 ka mga van nga nagsilbi nilang Municipal Hall sugod sa tuig 2013 hangtod sa tuig 2018 human kusukusua ang Eastern Samar sa Super Typhoon Yolanda. Ang upat ka mga van nagsilbi ng tipik sa kasaysayan sa lungsod. Usa-usab kini ka simbolo sa resiliency kung pagkamalahotayon sa lungsod human magusbat tungod ni Yolanda. Gawas ni ini, mas gusto usab ni Mayor Annalisa Gonzalez Cuan nga mailhan ang lungsod sa Giwan nga usa ka heritage of kindness tungod kay kabahin na sa ilang kultura ang kadaling mubati og kaluoy ug kaandam kanunay sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Usa sa gihimong sanglitanan sa mayor ang pagtabang sa ilang katiguangan kaniadto sa mga Spanish explorer nga gipanguluhan ni Ferdinand Magellan. Giwan was the refuge of 6,500 White Russians, yung mga White Russian refugees na umalis sa Russia, umalis sa China because of communism. We saved their lives. Samtang gipadayag usab ni Spanish Ambassador to the Philippines Jorge Moraga Sanchez nga kun wala pa mutabang ang katiguangan sa Giwan sa mga Spanish explorer, wala untay magkasaysayanong paglawig nga mahitabo sa tibuok kalibutan. And they got help and shelter and foods and drinks from the Filipino people. At that time was not the Philippines yet. Uban ni Philip Patricio o Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisda. Usa ka tuig na dihang sugod nga nagsaka ang kaso sa COVID-19 sa Sugbo. Apan taliwa sa mga kakuyaw o kabalaka, adunay hulagway sa paglaom nga gipadangat ang mga healthcare workers. Atong sayran kung giunsa nila pag-overcome ang sagol kahadlok o kakapoy nga ilang nasinati. Pinaagi sa report ni Femery Dumabo. Sa pagsugod sa pandemya, pipila ka mga istorya sa diskriminasyon sa mga healthcare workers. Ang nasinati, adunay nurse nga giab-an og asido, gipalaya sa giabang apartment. May nurse nga gididaan nga makaagi sa naanda nilang agianan kay gikahadlukan nga nagdala sa makatakod nga COVID-19. Bisan mga doktor, wa makalikay niini. Daghan kayong mga tao nga dili sila gusto nga mupaduol ang mga healthcare workers, ilang labayag og tubig or whatever. That was very sad. Gawas sa diskriminasyon o grabing kakapoy, gibati usab nila ang kahadlok alang kanila ug mismo sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Usa kanila ang 24 anyos nga nurse na nadestino sa COVID ward. Iyang giangkon nga hapit gyud siya moabot sa punto nga mo give up tungod sa iyang mga nasinati. Give up na ko labi kanang kapoy na kayo on duty, stress sa work, then mas stress pud ka sa unsa ni mo pag-handle sa kanang patients gani nga daghan kay labi na katong last year mga April. Apan ang suporta sa pamilya, mga higala ug kauban sa trabaho, sa tambalanan ug sa publiko nga mao'y naghago ug nag-andam sa ilang mga pagkaon. Mao'y nakaikag kaniya nga mupadayon ug dili magpadaog sa kakapoy ug kahadlok. Wala usab siya makalimot sa pag-ampo nga alang kantina dako kay gikatabang kaniya. Prayers jud ang ako ang pinaka most powerful weapon. Then ako nang everyday before ko mo duty kay ako jud nang gi-thank nga and gi-pray nga Lord kanang ikaw nay bahala na. Me as a psychiatrist, I did a lot of help to our healthcare workers who underwent some kind of depressive episode. Duha sa iyang mga igsuon, health worker usab sa gawas sa nasod.
Matod ni Tina nga tungod sa pandemya, giisip na nila nga usa ka bukasyon o di ilang propesyon ang pagka-healthcare worker. Uba ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Lapu-Lapu City Office and Commission on Election Officer mitataw nga magagdi sila sa request sa Sangguniang Kabataan Chairman alang sa ipahigayon nga special election. Apan mitataw nga mas maayo nga magkauli o hiluton na ang ilang suliran sa SK sa Barangay Pusok, Lapu-Lapu City. Siluan Mirondina sa report. Aron pag-fill up sa nabakanting posisyon nga nabiyaan sa 7 ka mga SK councilors human sila miduso sa ilang resignation letter, usa ka special election ang gikinahanglang himuon, matod ni Lapu-Lapu City Election Officer Anjanette Lamban. Mamahimo mang magamit ang pondo sa SK apan gikinahanglan usab nga mismong ang SK chairperson ang muduso sa request sa special election inabagan sa DILG. So if we are going to apply the law, so the chairman must inform the ILG, coordinate with the commission for a possible special election. Apan ang nakita nga mas praktikal nga solusyon sa election officer ilabi na ning panahon sa pandemya, mao nga mas maayong istoryahon mismo sa hingtungdang SK chairperson ang iyang mga kaubang SK council. Kung basihan ang gidusong resignation letter sa 7 ka mga SK councilors, secretary ug treasurer, susama ang rason sa tanan. Ilang gihulagway nga tungod sa inactive leadership sa SK chairperson na paralisa ang mga kalihukan sa kabatan-unan. Busa dili na usab sila maka-function isip SK council. Alang sa election officer, gasto na sa panahon og kwarta kung mupahigayon pa og SK election. Busa siya mismo, andam usab nga mutambag ngadto sa SK chairman aron kini mahilot ug masolusyonan ang maong problema. If ever you could hear my appeal to you, so if you have time, I make an appointment with you so that I could talk whatever really is behind this. Hangtod karon, wala pa'y giluwatang pamahayag si Pusok SK Chairperson Laika Tampos. Kinsa mausab ang SK Federation President sa dakbayan sa Lapu-Lapu mahitungod sa mass resignation sa 7 ka mga naglangkob sa SK Council, lakip na ang SK Secretary ug Treasurer sa Barangay Pusok. Ang DILG Lapu-Lapu City nagpaabot pa usab sa desisyon sa ilang uluhang buhatan, kabahin sa maong issue. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Sa lalawigan sa Negros Oriental, nagpositibo sa COVID-19 si 1st District Representative Jocelyn Limcay Chong. Sa iyang social media post, giangkon sa krunggisista nga nataptan siya sa virus. Asymptomatic hinuon ang magbabalaod nga gi-isolate karon didto sa kauluhan. Mapasalamaton hinuon si Limcay Chong nga nagnegatibo ang iyang pamilya sa contact tracing. Nagpa-swab test ang kongresista tungod sa iyang plano nga mouli sa lalawigan. Apan nagpositibo hinuon sa swab test. Samtang 1,592 ka mga medical workers ang nahatagan na sa first dose sa Sinovac vaccines. 5,400 ka mga doses sa Sinovac ang nadawat sa Negros Oriental Provincial Health Office nga giapod-apod sa 5 ka mga dagkong tambalanan sa Dumaguete City ug sa Negros Oriental Provincial Hospital. Laing 3,140 doses sa AstraZeneca vaccines ang nadawat sa probinsya nga alang usab sa 1,570 ka mga health workers. Siyempre, magpa-inject gugma kay musunod raman ang benepisyo sa baksin. Di ba? O kung sa'y benepisyo nga maayo sa baksin, mao sa'y benepisyo sa gugma. Gugma. Kay labaw pa nas baksin ng gugma. Arelas buko-buko para way side effect, back effect. Injectan ko gugma. Ari sa akong heart. Ari sa akong buko-buko sa baga aron muburot. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gisuspenso na katong driver sa pampasaherong bus nga hapit yun ika-head-on coalition ang gisakyan sa mga tulo ka mga doktor. Ang insidente nakuhaan sa dashcam o nakapaukay sa mga nananaw.
Si Nico Sereno arang sa dugang detalye. Nico? Kini ang video nga kuha sa disgrasya sa lungsod sa Sogod nga na-post sa social media. Kining pampasahero nga bus nga may overtake sa laing bus, diryot mubangga sa kasugat nga private vehicle nga gisakyan sa tulo ka mga doktor. Kagahapon gisugda na ang investigasyon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB kabahin sa aksidente. Sa interview sa telepono, gipasabot sa manager sa Island Autobus o hinasab siya nga nasayod sa nahitabo kay dugay naka-report ang ilang personnel. Gipasuspenso na niya ang driver o konduktor gumikan sa hitabo. Under suspension to ang driver. Kay i-investigate sa namo o kung saan ang hitabuang ano wa sila magpapawang ako. Na-apis ko no siya. Hinko, mao ba? Hinko kay ba man ka na diha dapita sa Sugod. Sabi na o doon na hospital dito ka pwede mo pabulot diha. Na speed limit diha. Gani naka-question siya nganong wala gihunungan o giasikaso ang nabanggaan human sa aksidente. Misaad ang operator, muabag sila sa investigasyon sa LTFRB ug andam sila muabaga sa danyo sa kasugat nga sakyanan. Nangita na sab sila og pamaagi nga makaistorya ang pikas habig. Start na lang jud na patawag jud niya na sa LTFRB. Willing man mi mo kuan jud ana sir. Kuan man jud na when it comes ba sa inanang transportation sir ug na yung mga inana hindi mo niya nakalihayan mga diskusya. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Crisis manager sa Lapu-Lapu City na Balaka sa pagsaka sa gidaghanon sa mga symptomatic patients. Siluan mayroon din sa report. Base sa gihimong pagtuon sa crisis management team sa Lapu-Lapu City, nakita nga adunay pagsaka sa gidaghanon sa mga COVID-19 patients nga nadangat sa Tambalanan. Matod ni Nigel Banasya, ning nakalabayng mga simana, aduna nay mga natakbuyan sa COVID-19 nga nakasinati og mga sintomas, busa, gikinahanglan nang i-admit sila sa Tambalanan. Admittedly, we are in a critical situation. Kung tan-awon nimo sa figure sa mga nag-positive, critical kay ang Lapu-Lapu, nganuman kay pila ra may hospital nato diri. Hinuon ang maayong balita kay adunay pagkunhod sa mga kaso kung itandi ang data nga nahipos sa uhing simana sa buwan sa Pebrero sa unang simana sa Marso. Gikan sa 63% average case matag adlaw, nahimo na lang 51.1% matag adlaw. Apan bisan pa man niini, gihingusgan gihapon sa crisis management team ang information dissemination human makita nga gawa sa mga opisina anaa sa mga subdivision ang sagad nga clustering sa mga kaso. Niadtong Domingo, gitigom sa crisis management team uban sa mga sakop sa Police Station 4 ang mga presidente sa mga Homeowners Association sa Barangay Basak. Ang Barangay Basak nga mo'y 12 barangay sa Dakbayan, diin mahimutang ang 29 ka mga subdivision nakatala og 12 kaso sa COVID-19. Ang unahuna sa kadaghanan nga wa na ang virus. Gikapoy nako sa virus kung mga sakit kapit sa pataling. This is it. Ang atong figure dili mamakak. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. 500-year historical marker sa Suluan Island gibuksan karong adlaw samtang Spanish Navy ship Juan Sebastian Elcano miabot usab diri sa Giwan, Eastern Samar karong adlaw. Isip opisyal nga pagsugod na sa ika-500 nga commemoration sa first circumnavigation of the world. Ani akong report. Gipahigayon ang unveiling sa historical marker sa sentro sa Barangay Suluan kaganinang buntag. Gitambungan kini sa Ambasador sa Espanya Jorge Moraga Sanchez, Rene Escalante ang chairman sa National Historical Commission o chairman sa National Quincentennial Philippines. Mitambong usab si National Defense Undersecretary Mabalo, ang mayor sa Giwan Annalisa Kwan o ang mga opisyal sa lungsod o sa barangay. Nisaksi usab ang mga mulupyo sa isla sa Suluan. Nahimong emosyonal ang mayor sa iyahang paghangop sa gihatag nga pag-ila sa kasaysayan. Dili lang sa nasod kundi sa tibuok kalibutan, diin unang nahimong kabahin ang Giwan sa malampusong first circumnavigation sa kalibutan.
Gidasunan usab kini sa chairman sa National Historical Commission diin napakita ang pagpakabana o ang kadaugan sa mga Pilipino. Kini dihang mitabang ang mga suluanon sa mga kasila nga nadagsa sa silingang isla sa Humonhon. My heart is overflowing with joy because this area, this island played a very important role in the history of the world and in the history of the Philippines, but only after 500 years that this is being recognized. I know we will face the same scrutiny in the future as the study of Philippine history enriches and develops. What the National Historical Commission of the Philippines and the National Bicentennial Committee have done today is to continue laying the foundations for future studies and to ignite interest among our young and future historians and scholars. Gipadangat sa ambasador sa Espanya ang pagpasalamat sa tagagiwan nga mao'y mitabang sa mga Spanish explorers 500 ka tuig na ang nakalabay. Matud niya ang expedition mao'y naghatag og katumanan sa circumnavigation sa tibuok kalibutan. The same day, 16th of March. So this coincidence in time and space is something that we cannot step over. We have to underline and we have to keep in our memories for the rest of our lives. Kini ang Juan Sebastian Elcano Navy ship nga nakaangkurahe sa kadagatan at tubangang bahin sa Suluan Island. Isip opisyal nga pagsugod na sa ika-500 years nga kasulugan sa first circumnavigation of the world diin kabahin nini ang giwan sa Eastern Samar. Ang Navy ship gipangalan sa Spanish explorer nga kapitan sa barkong Victoria nga lakip sa Magellan Elcano Expedition nga bugtong nakabalik sa Espanya o naka-circumnavigate sa kalibutan. Uban ni Philip Patricio o Godfrey Rillian, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak. Hayan masolusyonan na ang soliran sa kakuwang sa suga sa Barangay Panganan na usa sa mga gagmayng isla sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kinhuman ma-set up ang 560 solar panel set nitong Sabado. Ang maong set adunay upat ka LED lights nga may tagsa ka switch aron mahimo kining ibutang sa sala, kwarto o kusina o bagas nga may pakapin pag smartphone na connector aron maka-charge sa ilang cellphone ang mga lumulupyo sa mong dapit. Libre kining gihatag sa lokal nga gagamanan ngadto sa mga lumulupyo nga adunay 3-year warranty. Gawas nini magbutang usab ang lokal nga kagamanan og 80 ka solar street lights sa maong dapit. 60 ka mga seedlings gitanom sa Talisay City Police sa Barangay Tapul sa maong syudad sa miaging weekend. Nakiglambigit ang Talisay City Police Station sa mga barangay opisyal ug tanod aron makapananom og mga binhi sa mahogany ug fruit-bearing trees. Kabahin kini sa tinguha sa kapulisan nga makaabag sa pagpreserbar sa kalikupan. Samtang mag-jogging usab ang kapulisan sa bukirang bahin sa Dakbayan aron mapabilin ang kahimsog sa ilang panglawas. Linaing paagi usab kini aron makita ang presensya sa mga pulis pagpakgang sa bisan unsang krimen sa bukirang mga dapit. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa gugma. Kay makasakit-sakit sa kasing-kasing. Mo ba sir? Sama sa gibuhat sa akong gigugma karon. Gugma na lang. Nga naman. Sa naman gugma, ug wate kwarta. Gugma oy. Ano man sir? Kay ang bakuna makakuan mag-COVID, ang gugma di man. Makasamot kay magkuyog mo si mo uyab. Dapat magpaduol ta sa duha. Ano man do? Kay kung di ta bakuna kay maalanganin na tong gugma. Sa gugma. Ano man sir? Okay, kuya ng gugma. Kay minyo na ta maggugma batag usa duha na. Sa bakuna. Ano naman? Mahadlok ko kawa pa nabutog 10 years ilang kuan. Sa love, ma'am? Okay ra ang love. Okay ra. Happy? Happy ra. Sa duha. Sa gugma. Manisan siya ko.
Bulacan. Sa lalawigan sa Siquijor, patay ang usa ka 21 anyos human giingong na biktima sa hit and run. Sa investigasyon sa kapulisan, giingong misuroy lang ang biktima nga si Fernando Lagas Jr., taga Lazi sa Siquijor, uban sa babay niyang manghod dito sa barangay Puo. Apan nakita na lang ang biktima nga aduna nay daghang samad ang iyang lawas. Nagtuo si Police Captain Nelson Lamoco, ang hepe sa Lazi Police Station, nga biktima si Lagas sa hit and run. Gisubay usab sa kapulisan kung wala bay CCTV ang giagian sa biktima aron mas paspas ang investigasyon nga ilang ipahigayon. Ipa-autopsy hinuon sa kabanay ang patayng lawas sa biktima aron masuta kung wala bay foul play. Gisugdan giganayang buntag ang pagpamakuna gamit ang AstraZeneca sa mga medical frontliners sa Perpetual Succor Hospital. Ang report ni Femery Dumabo. Usa sa mga unang nabakunahan ang medical chief nga si Dr. Poriza Oñate, 75 anyos. Dungan kaniya kining 79 anyos usab nga surgeon, Dr. Reynaldo Baclig. Tingwaon ta nila ni Oñate og Baclig nga mabakunahan natul sa unang bakuna nga hinatag sa DOH nga mao ang Sinovac. Because from medical aspect, we need everybody to be vaccinated. Nagpabakuna usabang legal officer sa Tambalanan. Nothing. Painless. I really wanted to be vaccinated to protect myself. Sama sa niyaging pagpamakuna sa ilang gym gihapon gipahigayon ang pagpamakuna. Aduna sa gisunod nga unom ka mga steps, una mao ang pag-fill up og form, ikaduha kining registration, ikatulo ang counseling ug ang paghatag og consent, ikaupat mao ang screening, pagsuta kung wa ba kay allergy o magipamati karong adlaw, ikalima mao na gid ang pagbakuna ug ang ikauno mao ang pagmonitor kung wala ka bay mga adverse effects nga gipamiti human sa vaccination. Kapin sa 200 ka mga vials ang gihatag sa DOH-7 sa PSH alang sa ilang mga kawani. Tulo ka adlaw ang ilang schedule nga mahatag tanan ang first dose. Atong tarungon ang atong pag-extract sa atong AstraZeneca vaccine kay kumpara sa Sinovac na usa ka vial usa ka dose. So karon ang sa AstraZeneca usa ka vial na pulo ka empleyado ang atong pwede hatagan. So mandatory jud nga mag-start sa observation area for at least 30 minutes. If in case na it is uneventful, why mahitabo, they are discharged but with the instructions na in the next 4 hours, they should observe for any late onset nga mga adverse reactions. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Miabot na ang unang batch sa AstraZeneca vaccine sa lalawigan sa Bohol. Miabot ang 5,140 doses sa AstraZeneca dungan sa pag-abot sa second batch sa CoronaVac nga moabot og 1,340 doses gikan sa DOH Central Visayas. Ang mga vial sa bakuna nakastock karon sa cold storage facility sa Provincial Health Office. Gamiton kini alang gihapon sa mga medical frontliners sa pampubliko o pribadong ospital. Ang unang batch sa Sinovac vaccines nga miabot og 2,860 vials mao'y gigamit sa pagbakuna sa mga health workers sa Governor Celestino Gallares Memorial Hospital. Sa pagkakaroon padayon ang pagsaka sa COVID cases sa Bohol. As of March 14, alas 8 sa gabi, ang lalawigan adunay 1,329 confirmed total cases. Diin 236 ang aktibo, 1,070 ang na-recover ug 23 ang namatay. Sa labing uwahing kalambuan sa COVID-19, nakatala ang Department of Health Region 7 og 6,722 ka mga active cases. 182 niini mga bagong kaso. Sa mga highly urbanized cities, ang Cebu City adunay 2,576 ka mga active cases. 63 niini ang bago. Moabot usab sa 1,113 ka mga active cases ang Lapu-Lapu City. 19 ang mga bagong kaso. Samtang adunay 1,175 nga active cases sa Mandaue City. 13 niini mga bago. Sa Central Visayas, ang Bohol ang adunay 294 ka mga active cases. Usa lang ang bagong kaso. Miabot usab sa 1,434 ang active cases sa Cebu Province. 69 niini mga bago. 127 active cases usab sa Negros Oriental ug way bag-ong kaso. Samtang tulo na lang ang active cases sa Siquijor, way usay bag-ong kaso. Samtang sa Eastern Visayas, adunay 354 ka mga active cases. 27 ini mga new cases.
Sa tibuok Pilipinas, maabot na sa 57,736 ang active cases. 4,437 ini mga new cases. Samtang sa 120,263,363 nga mga kaso sa tibuok kalibutan, 68,200,139 niini nangaayo na. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Dugang mga quarantine violators sa lungsod sa Konsolasyon ang nangadakpan sa mga otoridad. 19 ka mga violators na usab ang nasita og natikitan sa kapulisan. Lain-lain ang ilang mga violations. Apil na ang wa pagtuman sa health protocols. Sama sa wa pagsulob og mask. Gihimo usab ang subsob nga monitoring aron mapugnan ang pagdaghan pa sa mga kaso sa COVID-19 sa lungsod. Ang mga nadakpan makamulta og 500 pesos sa first offense, 1,000 pesos sa second offense ug 1,500 pesos sa ikatulong pagkasiko. Mao kini ang aton latest weather update sa karong adlaw, Tuesday, March 16, 2021. As of alas 10 sa buntag, ang ato ginamonitor na low pressure area ana sa gilayon na 220 kilometers kasadpan amihang kasadpan sang Coron, Palawan. Sa karon wala na kini epekto sa bisan asang bahin sa atong nasod o gina-expect kini na maglusaw o maggawas sa ato Philippine Area of Responsibility sa sunod na 24 oras. Samtang padayon nagaapekto ang northeasterly surface wind flow sa extreme northern Luzon. Aduna say may tail end sa frontal system ang nagaapekto sa silangan bahin sa northern ug central Luzon. Ug para sa atong forecast sa sulod sa 24 oras, ang tibuok Visayas makasinati og panagsang mapanganuron ngadto sa madagumon na kalangitan, inubanan sa mga patak-patak na pag-uwan, pagpanugdog og kilat tungod sa mga localized thunderstorms. Ug mauni ang atong latest weather update sa karong adlaw. Para sa dugang impormasyon, bisitahan lang ang atong official website gikan diri sa buhatan sa Mactan sa Pag-asa Visayas DOST. Kini si Ferris Rubin, daghan salamat. Kapino sa kagatos ka mga talisaynon ang benepisyaryo sa GMA Regional TV Kapuso, Barangayan on Wheels ni atong Biyernes sa buntag. Ani ang report. Dinhi sa Barangay Sports Complex sa Tabunok, Talisay City, gidawat sa mga kapuso ang mga pahalipay nga dalit sa GMA Regional TV. Samtang gasunod sa minimum health and safety protocols, excited silang misalmot sa distribution. Among na ila-ila ang panday nga si Dominador Basas Jr., 73 anyos nga taga Sitio Sangi. Nag-inusara siyang nagpuyo sa iyang gamayng payag. Apan bisan kung hilabihan siyang naapektuhan sa pandemya, positibo gihapon ang iyang panglantaw sa kinabuhi. Salamat kayo sa inyong pagtabang namo ug nadawat namo ang among mga hinabang ginagmay. Mapasalamaton sab ang mga opisyal sa Barangay Tabunok nga ang ilang mga konstituente ang napiling bisitahon o gipahalipayan sa GMA Regional TV. We really appreciate it kay ngano sa kalisod sa mga tao karon, at least nakahatag ta nila og damayng katawa, kalipay unya kanang di gyud na namo malimtan ang inyong tabang ari sa mua. Ang grocery packs nga nadawat sa mga talisaynon gitabangan pag-andam sa regional teams and anchors sa GMA RTV Balitang Bisdak. Ang distribution team kauban ang mga private partner and sponsor. Gisiguro nga ang tanang nalambigit sa kalihukan nagsunod sa minimum health and safety protocols sama sa pagsulob og PPEs, face mask ug face shields, lakip na ang pag-disinfect sa venue. Uban ni Philip Patricio, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Balik na diri sa Giwan Eastern Samar, din ugmang adlaw gitakdan usab nga ipahigayon ang unveiling sa historical marker sa Homonhon Island. Kawahin gyapon kini sa ika-500 ka tuig nga pagsaulog sa first circumnavigation sa kalibutan. Daghang salamat sa tuang mga kapuso, apil na ang naa sa gawas sa nasod. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita nga mong balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalosaro ug maayong hapon mga kapuso.